Igsuon, amping ug ampo kita. Grabe na kaayo ang atong panahon karon. Di na nato makita kung kinsa ang atong kalaban. Kay daghan na kayong gipanggamit nga gimanduan sa mga daotang espiritu aron sakiton ug masakitan tang tao. Maunang ampo kita. Kay pinaagi sa pag-ampo mo gunay manalipod ka nato. Pinaagi sa atong pag-ampo mo nay dakong gahom nato aron protektado ang atong kinabuhi bisan unsa pang mga dilubyo nga maabot sa atong kinabuhi. Una igsuon, ang pag-ampo mao gyud ni atong pakigrelasyon sa Ginoo. Ug ang pag-ampo igsuon mo ni usa ka timaan usab nga diin ato mapakita nga nahigugmata sa Ginoo labaw sa tanan. Pasalamati ng mga problema o pagsulay nga imong giatubang karon. Sa pagsulay biya ta mulig-on ug muhugot nga naa day Ginoo. Pinaagi sa problema, diya gyud nato ma-appreciate nga naa day Ginoo. Basta luyo sa problema, mudangop ta sa Ginoo. Pero pag dili ta mudangop sa Ginoo, makaingon gyud ta impernong kinabuhi. Pero niining maong problema o pagsulay nga atong giatubang karon, mao ni makalig-on sa atong pagsalig sa Ginoo. Nga naa ra gyud day Ginoo na siguradong makatabang. Muna igsuon, dangop sa Dios. Imong kinabuhi karon wala ka kasabot na kay problemang giatubang, dangop sa Dios. Duol sa Ginoo kay ang Ginoo matinabangon, maluluyon labaw sa tanan. Wala siya naghimo og mga buhat nga ikadaot nato, kundi ang Dios matinabangon nga manggihatagon basta mudangop lang gyud ta niya. Igsuon wala ta kalimti sa Dios. Kita rang tao na limot kaniya. Muna usa pa may gulat nimo, duol na sa Ginoo sampita siya, pinaagi sa pag-ampo. God bless.